Dali ka paiso. Ay sa mulakaw mo. Tabangan lagi tika sticker. Ay sus mo gani kita ati kayo mo. Matabang jud ko nimo bagkibabi ka nga. Sus, mahadlok ko mistorya ay kato biya biya na biya na abi uyab. Oh, dali ra kay na eh. Sus, no, okay salig na ko dali kay na palang putol. Ang uyab ba ning bayhana? Di ba? Ang kapan ko pa. Nato si motor Inmax pag yun. Oh, wait, problema na. Hiusan ka ng motor. Una. Dek na ka ba? Oh, sus. Ano motor? Wag ang motor. Matay Inmax mo gina. Mao gani nga kita, wa bitay Inmax, mo kitay bike. Ay, ato ulo no. Pura. Mo lagi. May hiusan. Oh no. Maudi pilit kay nang bayhana na. Tawhana. Mo lagi. Nindot ng motor. Kaya wala niya ba eh. Kung sa ako man tani, igo lang ka sa diskarte, wati ka pakita mo to. Di ba ka inahan ato, so, bawlan ka. Napo motor inahan? Mura. Bastilan mo ni nakaparat sa mga bayan. Kay ang tanaw nila ba ang motor dili man ang naong. Ang gwapo ro nimo. Sakto siya, sakto siya. Atong hiusan eh. Laki laksaga. Wala lagi ba eh. Sa bali at ko na eh, break. Uy, wala. Naramda iyo, pas nila makita ang tao. Eh, ika pa, ika pa. Ano ah? Ah, lagi ba eh. Sus na, para si Dambi, sumautra man akong diskarte yan ba eh. Kakabayan akong ingon nimo ba? Wala, wala lagi tawa na lagi ka na. Katana lagi ni motor. Oh, Ang gwapa ang bayhana dayo. patay ba nga asong bay? Tay, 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 mulakaw siguro na bay. Nakaw nakaw timing kini duulon to ng babae. Ah, sige, ilakaw niya, kita'y puli. Bye-bye, darling. I love you. Nugaya sang mama. Uy, nihar mo diri. Hi, Ding. Ato. Ay, siyempre, ding hari tungod sa dako na kong gugma. Tinoda. Oh, Gugma nimo. sama di ay hagbayar man ko sa una nga. Sa una ba pagkatao yun ako, nagigugma na jud ko nimo. Ayaw, di ba? May kay lakaw tayo mong uya ba? Nya abi di mlaka kuya diskarte na dayon ka. Ano unsan mata? Ang babae para nas mga laki. Nga. Okay, okay na. Palpaka gid ninyo eh. Palpak lagi. Sulti ante kasod ming amigo. Oh. Ay, tanawang naong. Kana tinuod na. Tinuod kay naong ni maskara. Gwapo kita, gwapo kayo na. Nya na kay motor. Aw, kana din na tinod. Wala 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 po na siya motor. Eh, wala di. Pero gwapo. Tanawang naong kaysa kaysa motor tanaw nimo kay ang motor dili na matapat gabi eh. Kato imong uyab god. Nagsalig ka na ato imong motor pero tanawan niya akong migo. Oh. Abi mo, swerte kay babae matunong na ako. Uy, sus, baw lang. Tinuod na. Magaling kang kupal ka. Anong maswerte man kuno ko be? Kay busgon ti ka sa paghigugma. Busog naman di daan bay. Wala din na busbon. Dako naman, dako naman oh. Kaya na na Sa dili ko niyo pakanon. pakan ko kay hotdog ba. Tinuod na. Kinsa man ni kinsa igampon. Mama, mama, mama. Ay, ma, ma, les ko. Ginagawa mo. Amigo ko ni Rebo. Namoy motor. Ha? Di na ko pa, di ko gusto nga akong anak. Maminyo ka walay motor. Gusto ko na akong anak motor. Ah, te. Mayang hapon, te. Ay, ay Ah, kani. bless ko, te. Diri dong, Ah. Are diri ga. Are diri, are diri. Dapin, dapin, dapin. Amo na plano ka mo may motor. Ayaw, di ba? Di ba? Tinuod wa mi motor. Butan Pero, siya. Ang akong gugma labaw pag motor. Pasensya na mo, boards. Namo, ano, boards, ha? Ini boards ba? Yawi boards. Na siya relo. Oh, nako rin Na oh. siya relo. Relo. Ya, ya, yawi motor man eh. Grabo ang Motor may gina. Motor may ginahan ni ate. Namo. Paglayas mo ka. Ay, Wa may motor. Dili te. Ha? Ako may gubutan kay ni, di ba kapan ako niya? Mao yun oh. Ang imong tante go tan-aw, aw na. Dili ang motor. Gusto na akong motor. Tanawa, ako na wa jud hiwi. Tinuod yun na. Bahala lumit ang naong basta na motor. Ayaw, di ba? Kay naay motor, kusog motor, Jack. Galing. Awa te ang naong tayo. Na. Te, awa te. Ang motor ako ah. Ah, ang motor. Wala na lagi, motor na dili ha. Motor ako ah. Siyempre, Ari ko, ari. Ay, lagi. awa. Ay, no, magayo talaga dito. No? Ano mo na?